Matupad diri mga igsoon Hebranon 10:25 sa dili pagbiya sa atong panagatigom ingon sa ginabuhat sa pipila. Hinunoha sa pagdasig sa usaw-usa ug ilabi na gayud sa makita ninyo nga adlaw sa paghukom nagakahidoon. So napaka common na ani nga verse alang kanato mga igsoon, sakto ba? Tungod kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon padayon man karon naga-spread. No, nagapakailap mga igsoon ang pulong sa Ginoo sa tibuok nga kalibutan. So posible nga pwede nga mabalik nato pagdungog ang pulong sa Ginoo kay ang purpose niya na ang objective manggod sa pulong sa Ginoo once nga ibalik ni para nga mapahinumduman ta. Amen? Sakto ba? Di ba pag ibalik siya nagpakita na sa kung unsa ka importante kaya nga naman ibalik man siya. Amen? So nga na lang importante mga igsoon mga dili angay mga igsoon nga pulan ta sa pulong sa Ginoo. Ha inay mo tapat biya ay pul diha. Amen? Kaya pulan ta mga igsoon ang dating nato sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo murag tag mulikay. Amen? Pero kung positibo ka nga imong sabton nga kini gibalik ang pulong sa Ginoo nako para ma-check na kung asa na ako dapit sa pag-apply niini. Kung pagsanyagi 50% na ka, so na moment nga karon nabatin mo pag-utro, dapat makapasar na ta. Dapat 75% na tama yung son. Aba, amen.